Ada kayo? Oh, plastada kayo no. Kita kayo. Kita kayo ng Sila piling ba? sila dito hasta dire. Oo. Ha? Tubak yun. Oh. Pahulay sa kay yung kapuya. Tara harvest oh. Panguwi ng unggoy sa. Tara harvest oh. Tapos sa kang manggang unggoy. Oh, mana yung harvester. Una man ko nanao ka mga gorilya, sunod na po mga kuan ba, lahan ng mga unggoy, sunod na po mga anak. Ay nagbaba motor tanaw na to. Basi mo tikalbong. Kita galit ba? Ah, kakuha na magsudan no. Video ba? Ngani sudah to. Oh, tara motor. Kumba. Oh, Ay, kumba. Kadang-kadang mo yung mga yun. ana. Oh, daghang kayong harvester ano, paway sa gutom man. Yun to sa Ito kumbati. kita gyapon no. Tubak mo no. Ay, ano mo video ba? Ha? Oh, double. Yun to ng harvester. Halang-halang sudan no. Halang-halang. Sabi ni, halang yun eh. Kad na. Oh. Nawala lang ito isa. Sayang kay yahay yung kapunit. Honor? Honor. Wapo kayo? Mga chicks sige oh. Ha? Na, chicks pikas oh. Mata tubangan eh naglikod ay. Oh, di gani kay kas gani oh. Kay toro man sila dito na pay drink. Ah, gina, gol. Bago na yung gawas. Ng bag ko, liti. Yo, siguro. Kamera oh. Bangay. Tapok no. Oh, niyod to na mo, nanay. Sabaw sa lang-halang. Ah, grabe. Sabaw niyo. Tapok. Baso ba?